Karong adlaw ay pagayon ang grand opening sa Kalilangan 2026. Dindaghan ang makasaksi sa mga pasundayag sama sa sikat nga banda gipasali sa kapulisan niya gipanguluhan ni Police Colonel Nico Mary Solayma Jr. City Director sa GCPO ang hugot nga seguridad aron masiguro ang kaluwasan sa tanang moapil sa kalihukan. Ang Kalilangan karong tuiga giila usab isip bahin sa selebrasyon sa ika-87 nga founding anniversary sa Dakbayan. Din gihatagan og espesyal nga pagtagad ang pag-abot sa grupo ni General Paulino Santos sa Dakbayan. Gawas panini adunay flea market sa Awal Plaza og daghang kalingawan nga masaksihan kada gabi nga naghatag og dakong kalingawan alang sa mga lumulupyo og bisita. Gipahigayon usab ang mga tradisyonal nga pasundayag og kompetisyon sama sa street dancing, drumline performances o mga cultural presentations gikan sa naglaing barangay. Giandam sa lokal nga pangamanan ang lain-laing food stalls og souvenir booths aron masiguro nga malipay ang tanang moapil. Giawag usab ang publiko sa responsableng partisipasyon og pagsunod sa mga health og safety protocols aron hapsay og malinawon ang selebrasyon. Kini nga Kalilangan di lamang usa ka kalingawan apan usa-usab ka paagi sa pagpasilungog sa kasaysayan sa Dakbayan og sa kultura og tradisyon sa mga lumulupyo og sa panagkahiusa sa komunidad.